Magtuon ng motor guys, kaya di pa siya kabalo magmotor. Mga ka-Black Mamba. Sige. Oh, diretso. Basta straight isaka mo til. Oh, amo nang gitudloan mga ka-Black Mamba ng motor kay di pa siya kay kabalo magmotor. Oh, balik. Ayo dito iliko diri padulong. Amo nang gitudloan guys. Oh, okay, diretso. Naka-Black Mamba, mao gini. Basta magsugod pa ta, di pa kaya takabalo. Oh, na, diretso lang. Brake. Ana guys, basta magtuon tag motor guys. Magkiyay-kiyay gyud atong lawas. Naka-Black Mamba. Sige. Ni challenge guys. Haway ang kamot. Haway mong kamot. Iko lang mo ti imong kamot gyud. Kamot ra ilihok. Oh. Ano guys? Hop. Oh no, brake. Balik. Ayo ilahos. Ana diri. Ano yung ka-Black Mamba? Practice tao motor. Gahig lawas. Oh, straight daw, straight. Sige. Diretso. Sige, diretso lang. Diretso. Brake. Oh, straight agad. Sakto na. Sige. Nani ka Black Mamba mong kung bilas tugduan motor. Relax be, relax. Ginawa kay muragi anang kamot. I-shake ang kamot, shake. Mami siya. Practice pa ni siya kay sa may gahi, kamot lawas imong gyud kay mamamki ay dayon. So ikuan ni mo imong basta ang kamot nimo. Iyan dili mo ma-straight imong kamot. Ana straight straight. Atras gamay. Straight dayon. Igi daw i-practice ana. Sige. Ato pwede na to straight imong kamot. Isa ro mintas ulay magdula diri basketball. Ato ni karon taman hapon. Awag sa oras. Wala pa'y paniud to. Bra. Oh. Pag bitaw ni udong. Taas na padagan. Isaka imong kamot ay imong tiil. Saka dayon ng duha ka tiil dungan. Saka dayon pag abot tumoy ayo sa gliko i-straight lang sa para kuan. Mao ni magtudo tag motor kay di kani kabalo kayo. Gi, pandar. Straight lang sa daw. Gi, diretso diretso. Brake. Gi, diretso. Okay. Sige. Balik diri. Sige, diretso. Ayaw lihok ng kamot. Ang lawas. Brake. Oh. Sige. Straight. Sige. Sige. Hop. Makaya liko, straight, sige. Oh, minor, liko, minor. Oh, sige. Pag makaya liko. Pag maliko kay minor. Ayaw kayo kumuta. Hop, sige, minor. Sige, diretso, bira. Oh, bira.
Oh, minor, liko, minor. Oh, sige. Larga. Oh, break. Good. Hop, minor. Sige. Ayaw paspasa. Timing. Hop. Oh, break. Timing dong. Timing ang kuan. Ayaw, mga giapas ni mo ayaw. Pag kuan, timing. Unong, minor. Oh, okay. Sige, kapit-apit na. Sa katuig ta, practice. Sige, kana. Minor. Oh, ana. Diretso, straight lang. Minor, liko. Oh, higi. Ang lawas, break. Ayaw gud. Oh, apit-apit na nimo kuha ang kuan. Oh, murag. Higi. Oh. Break. Minor. Okay, minor. Burak. Okay. Oh. Oh, balik. Sige. Ayan na. Sus, stilan. Okay, mga ka-Black Mamba, mao ni. Makapadagan na siya pero gahi gyapon yung lawas. Black Mamba, okay. Kuha gyud ni siyang motor para praktisan. Sige, kaya. Oh, sige, straight. Break. Oh. Sige. Minor. Oh, sige, basta makaya. Oh, manay ka Black Mamba. Kamotra gyud ha, kamotra. Oh, makaya-kaya na nimo, itukod-tukod lang. Sige. Pag straight diretso. Op, minor, op. Okay, nanguli na mo mga audience. Wala na gyud makakuha na ni, kami na lang nabilin. Nagprak. Oh. Op. Okay, diretso. Op. Okay. Manay Boris sa among trainer. Trainer na mo ka Black Mamba. Oh. Okay. Wala tay kontra, syaro. Karon wa tay kontra ron. Ato aning game. Gi. Mao ni ka Black Mamba bira. Basta straight dong diretso, kumot lang. Op, minor, liko. Tukod. Oh. Ayaw iliyok lawas. Ige, control, bira. Op, minor, liko. Oh. Straight. Kamu to, straight minor, liko. Bira. Okay. Pundo lawas. Op. Break. Oh. Op. Sige. Timing. Op. Break. Oh, relax. Oh, inom sa tubig. Makaya. Pundo sa. Ayaw pasa nga. Kuan. Sige. Sige. Okay. Nagi. Palungan sa. Relax sa. Kay makaya. Jaro. Wala tayo kontra ron, no? Oh. Mana siya ka Black Mamba. Maayo na kaya naman mong drive. Hapit na. Kaya naman sa natin tubig kay giubo. Among trainer isa naghigda pa. Nag-relax pang tiil, kitiw pa. Oh. Kaya naman nato tubig niya itong gi-train kay puhon siya na yung magdala ng kuan XR. Ikuha na mong kamot para di kayo kani guys, mga pure Bisaya ni guys. Lalagay mo lawas Oh. Kanamong trainer isa ga relax kayo, kitiw ang tiil,
Oh. Ha? Mo ni mga ka-Black Mamba. Mo ni mo kani gikuha gyud ni nga motor gikan pa ni sa Rosie. Motor Star dai ni siya, oh. Tatak Motor Star pa ni ka-Black Mamba. Gikuha lang gyud ni para praktisan. Way lain makagamit ani siya ra gyud. Mag-practice gyud ni siya. Oh. Mao ni si Ariel Pradel gikan pa ni sa Bibilik, Dumelinaw, Zamboanga del Sur. Okay? Mga pure Bisaya ni. Oh, kaniya mo trainer isa si Chariper Boris kitiw-kitiw ang tiil. Okay. Okay. Ayos kayo. Okay, balik na, murag ganahan na. Oh. Magiganahan na, okay? Basta ayaw ilihok ang kamot, ang tiil, ang lawas. Kamot ray palihok, sige. Oh, kondisyon na kayo siya. Ana, oh, ayaw sa, oh, break. Oh. Continue siya, oh, hinay-hinay lang, minor. Okay. Amo lang yung tanawad ka Black Mamba, di lang naman masakay. Straight, basta straight, diretso. Kumot, basta straight dong. Okay, hop, break. Minor. Oh, ano lang. Aron kay walay nagdula ang gym. Amo giniron practice ag tuyok-tuyok. Kay nakita ta sa CCTV nga nagpractice ta. Sige. Sige. Okay, diretso, straight. Pag abot sa unahan, minor. Oh. Kamot ra lagi ayo. Hop. Ayaw kumutag ayo. Para di ka makuan, okay? Hapit na. Nanatay gamay nga kahaya gamay nakita. Ge straight, kumot basta diretso. Ge, diretso. Pag-abot unahan, minor ha. Takang tail na. Ge. Oh, tindog na mo isa ka trainer. Okay. Op. Op, ge. Ge, diretso. Diretso. Sige. Minor. Sige, liko, hinay-hinay lang, hinay-hinay. Okay. Oh, diretso. Off break. Oh. Kaya na. Off break. Oh. Off break. Oh. Ini ka Black Mamba. Practice. Sige, diretso. Oh, minor. Hinay-hinay liko. Hinay liko. Sige. Oh, okay. Sige, diretso. Diretso. Pag-abot unahan, hinay-hinay. Hinay-hinay. Oh. Oh, straight. Hinay, minor. Oh, na. Okay. Diretso. Diretso. Op, minor, hinay-hinay lang, hinay-hinay. Ge, ayaw kuan, okay. Diretso, ay imong lawas ayaw gid liho, kamot lang gyud. Oh. Birada, oh. Ge. Oh. Inom tag alaksan nya. Tagat panakla gid oh. Oh, mao ni ka Black Mamba, hapit na oh. Kamot lagi dito no, yung lawas. Oh. Sige, straight, diretso. Lubag, sige. Op, sige. Op, minor. Kamot ray liko, kamot. Oh, kana, kamot. Kamot. Oh. Sige. Sige, lubag, diretso, kay straight, oh. Op, break. Sige. Ano ka Black Mamba? Hinani ta mag-practice ka Black Mamba kay oh, minor. Oh. Ana
Na, oh. Diretso, straight. Kamot ra gyud ha, kamot. Oh, na. Sige. Diretso. Oh. Brake, gamitig brake, makaya, brake. Oh. Oh, among trainer Kablak Mamba. Practice oh. Kablak Mamba oh. Op, brake. Na. Ay panggigil. Oh, among trainer kabait siya oh. Oh. Ay panggigil, hinay, minor. Kamot ra, kamot. Oh, na. Sige, diretso. Sige, diretso. Break. Oh, unong sa unong. Kay murag nanggigil ka. Relax sa relax. Oh, palungan sa kadjot. Kay murag nanggigil na mong tudluan ka Black Mamba. Kay relax ni atong taktisan ka Black Mamba kay kapoy na. Ato sa ipa-relax. Ana, stretching. Okay. Tail, ana tail para kuan jud. Oh. At least maabot ni sa tibok Pilipinas. Oh. Taga Iligan City ni. Tarong. Ang uy, wa man di. Tumba na oh. Wapo kaya mong motor pro Black Mamba gikan pa ni sa Motor Star. Iya ra gid ning kuan pa Black Mamba oh. Motor Star Eagle. Iya gid ning praktisan. Isa ka tuig sa araw. limit. Isa ka tuig ang limit oh. Hawan kay ka Black Mamba ang among praktisanan sa gym. Barangay Akmak, Iligan City. Kana among trainer na. Trainer na sa basketball, trainer pag na sa motor. Oh. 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 Hawan kayo kana maka Black Mamba mo ng barangay sa Barangay Akmak mo ng Barangay Hall. Oh. Taubos Barangay Hall. Oh, kana Black Mamba. Okay? Oh. Okay. Oh. Okay, brada. Ayaw panggigil. Timing ba? Timing. Okay, larga. Gusto gini siya cut on mga ka Black Mamba. Oh. Oh. Okay. Minor. Sige, kaya. Na, sige. Hop. Sila, hapit-hapit na. Oh. Ano may murag yapon ta niya apil sa boxing ba? Ready to rumble. Okay. Is. Mao na nga ako stretching imong kamot para kuan. Pag muliko ka, kamot lagi mong kuan ayaw iapil mong lawas. Mga ka Black Mamba oh, sugod na. Sige, kumot, diretso, kumot, sige. Abot unahan, minor. Op, liko sa. Sige. Oh. Sige. Diretso. Lubag. Na. Minor. Sige. Kamot lang, kamot ang iliko. Op. Op. Sige, ano man gina basta mag-practice ta. Guwapo na imong ginang kuan na nimong kuan. Sige. Pag muliko, kamot ra iliko, ayaw iapilang lawas. Minor. Sige. Okay.
Okay. Diretso, straight. Pag diretso, straight lang yung kamot. Ayaw na iwahing-wahing. Break. Oh. Okay, diretso. Straight lang. Ayaw na ilihok-lihok yung kamot. Oh, minor. Na. Okay, good. Straight. Ayaw ilihok yung kamot. Basta diretso ang dagan. Oh. Basta diretsong dagan, ayaw na iliko-liko yung kamot, ayaw ilihok, break. Lihok ka na, break.